Okay, ari na ta sa lecture 8 ang pagtuo sa usa ka tawo nga nagatuo nga si Jesus mao ang Kristo. So sa diha nga nagtuo ka nga si Jesus mao ang Kristo, unsa man gud ang imong paninindigan? Unsa man gud ang imong nga pagtuo sa kinabuhi? Sa diha nga gaistorya ka nga si Jesus mao gud ni siya ang Kristo. So unsa may imong pagtuo? Unsa may imong nga gibarugan sa imong nga pagkatawo? So ang katuyuan mao nga kita mutuo nga si Jesus mao ang Kristo, mao ang anak sa Dios. Okay, mao gud ni ang katuyuan. Matud pa sa Juan 20:31, kita mutuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Mutuo ta makabaton kita og kinabuhi sa iyang ngalan. Mao kani hinungdan nganong ang Biblia nahisulat. Matud pa sa gibatbat ko na kaniha sa Juan 20:31, gisulat kini para kita mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Mutuo kita kay dili lang usa duha ang nagbatbat na ay mga eyewitnesses nga nakasaksi sa kamatayon ni Jesus ug sa pagkabanhaw ni Jesus. Nakita agud nila bisan pa ang inagian sa langsang sa paglansang ni Jesus dito sa krus. Okay, daghan kaayo ang mga nakasaksi. Mao gani na ang mga apostol na hingusog sila pagpamatuod nga si Jesus mao gyud ang Kristo. Ug sa diha nga mutuo ka, mao gyud ni ang mahitabo nimo, makabaton ka og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mao ni siya ang katuyuan sa mga wale nganong aduna tay pag-raise up og mga tawo nga mahimong tinunan ug aduna tay mga training sa mga kasimbahanan, gagasto og daghan kaayong mga salapi og mga panahon bisan pa og kusog para lang gyud mutuo ang tawo nga ang Jesus nga namatay, gilubong ug nabanhaw, mao kini ang Kristo ug mao kini ang maayong balita nga kinahanglan, madawat ug kinahanglan mapadayag sa imuha para makabaton kag kasulbaran sa tanan nga problema nga imo karon nga giatubang. Mao kani ang objective sa tanan nga mga evangelism kanang pagpanglakaw nato balay-balay bisan pa sa kasimbahanan ang pagtudlo kanila nga sila mulambo ug sila mutubo ug sila mahimo sila nga magmabungahon ug sa tanan nga mga misyon. Ang objective nga ang tawo mutuo mao kani ang pagtuo nato sa diha nga nituo ta nga si Jesus mao ni ang ato ang paninindigan, mao kani ang katuyuan sa tanan nga mga hiya sa espiritu nga gihatag nato nga ma-build up ang body of Christ, ang gingharian sa Dios. So ikaduha, ang pagtuo sa diha nga nagatuo ta nga si Jesus mao ang Kristo. Mao ni siya ang ato nga paninindigan ug mao ni siya ang ato nga gibarugan. So sa diha nga mutuo ta ni Jesus pinaagi sa cross, pinaagi sa iyang kamatayon, pinaagi sa iyang pagkabanhaw, nagsulbad sa problema ni Satanas, ang problema sa sala, ug ang problema sa tawo nga nahimulag, og ato ang laktod nga pagkaistorya, nasulbad ang tanan nga mga problema nga nag-ugat aning tulo. Okay, ang ugat, unsa ang sala, ang Satanas, ang ato ang pagkahimulag, ug sa diha nga masulbad ngato ang pinakaugat sa problema. Kaya pod mahimo po natong sulbaron ang nagkalain nga mga problema sa pud sa kinabuhi. Kaduha, mutuo ta nga I died with Christ on the cross. Kita namatay uban ni Kristo diha sa cross. And nabanhaw ta kauban niya ug siya nagpuyo uban kanato. Atong basahan ng Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross, busa dili na ako ang nabuhi kun dili si Kristo na nga ania kanako. Ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtuguyan sa iya nga kaugalingon alang kanako. Ang gilansang ako mao ni ato ang pagtuo. Gatuo ta nga si Jesus mao ang Kristo ug ang pagtuo nato mao nga gilansang ta uban kang Kristo ang mga daan nato nga mga kinaiya, ang ato ang mga naandan nga dili makapahimuot o dili makapahimaya sa Dios. So gilansan uban kang Kristo dito sa krus nang dili na kita ang karaan nato nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo. Siya anian na nato. So kining gikinabuhi na nato diha sa pagtuo sa anak sa Dios.
Kinsa man ang anak si Jesus, kay siya man ang Kristo. Ug sa diha nga nagsulti ta nga si Jesus mao ang Kristo, klaro kaayo lakton nga pagkaistorya nga siya anak sa Dios nga naghigugma ug nagtugyan sa iyang nga kaugalingon. Alang ka nato, mani pagtuo nato, namatay ta, gilubong ta, gilansang ta, uban ka ang Kristo. Dili na kita ang nabuhi, mao na ang pagtuo nato. Ikatulo, diha nga nituo ta nga si Jesus, gud ang Kristo, nagtuo ta nga wala na gud ang problema. Naay problema iyon. Aduna ba kay problema karon? Sa diyang napaka diri sa kalibutan, dili ta exempted. Wala nagapasabot nga wala na tay labot sa mga problema. Nagihapoy problema, naghihapon ang kamatayon. Pero tungod kay nagatuo man ka nga si Jesus mao gyud ang Kristo, and ang imuha nga kinabuhi naay kusog ug naay kalig-on, naay kinabuhi. Kay naa ang Espiritu sa Dios nga nanglihok na, nagpuyo na siya. Dili na ikaw nabuhi kundi siya na nga maoy namuhat sa imuha nga kinabuhi. Kadiha nga nituo ka nga siya ang Kristo, believing, nagpasabot na nga naay problema, pero walay problema. Mo na makakatawa ka. Magtuo ang tawo nga wala kay problema. Tungod kay naani mo ang Espiritu sa Dios. Kay gatuo ka nga si Jesus mo ang Kristo. Muna kung basahon na to ang Filipos 4:11 ug 13, wala ako nagpasabot nga nakulangan ako sa akong mga kinahanglan. Kinakatunan ko ang pagtagbaw sa bisan unsay ania kanako. Munang diri sa Filipos 4:11 ug 13, bisang naa siya diha sa bilangguan, nakahimog gihapon siya pagsulat, ug wala siya nagpasa iyang pagsulat ani, wala siya nagpasabot nga nakulangan siya, pero diri iyang istorya sa mga taga Pilipos nga nakatunan niya ang pagtagbaw sa bisan unsa nga anaan niya. Mao ni nakanindot sa kinabuhi ang pagkat-on sa pagtagbaw. Kabalo ba ka igsoon nga walay mga daghang mga tawo bisan karon mga panahon nga dili kabalo matagbaw bisan sa mga simple ra kayo nga mga butang nga anaan nila. Bisan naa na nila pero kulang ra gihapon, mo nay ugat, mo nay tubod sa mga problema kay bisag naa na pa mangita pa gyud og lain. Pero si Pablo diri iya nga gipadayag nga nakakat-on ug kita pod unta makahimo pud unta ta pagkat-on sa mga butang nga naa nato. Sama sa gipadayag ni Pablo sa mga taga Pilipos nga nakakat-on siya pagtagbaw sa bisan unsa nga naa niya. Ato ang padayunan pagbasa, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug sa kahamugaway. Nasinati niya, kawadon, kahamugaway. Nakatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Kabusog, sa kagutom, kahamugaway o kawadon. Unsay giingon ni Pablo? May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Makahimo siya. Tungod kay adunay kalig-on ang iya nga kinabuhi. Nakatunan niya ang pagsagubang. Naaman siya sa kawado, naaman siya sa kahamugaway, naaman siya sa kagutom, naaman siya sa kusog na sinati niya tanan ug mahimo niya ning tanan mo nang bisag naay problema, walay problema kay kabaluman matagbaw sa bisan unsa. Ug mao ni siya ang pagtuo nato. Isip mga magtotoo nga nagtuo nga si Jesus mao di ay ang Kristo. So ang ikatulo dire, everyone, ang tanan nga nagatuo nga si Jesus mao si Kristo, natawo diha sa Dios. Okay, born of God, natawo diha sa Dios. Gatuo ka nga si Jesus mao ang Kristo, born of God ka, natawo ka diha sa Dios. Unang Juan 5:1 basahon na to. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, ug ang tanan nga nahigugma sa iyang ginikanan nahigugma usab sa iyang anak. Mao nang sa diha nga nagtuo ka nga si Jesus mao ang Kristo, anak ka sa Dios. Okay? So, sa diha nga, natawo ka diha sa Dios, ikaw, luwas ka. Sa English pa, those who are born of God are saved. Sa diha nga, natawo ka diha sa Dios, ikaw, luwas. So, una dire, ang kaluwasan, nagpasabot na nga ikaw luwas diha sa usa ka butang. So, unsa man ang kaluwasan, asa man ka naluwas, nahimo kang gawas nun, sa mga ulipon ni Satanas. O unsa ka anindot na nga pagtuo nga giluwas ka. O asa man ka naluwas, asa mang butang nga ikaw naluwas ka
sa tanan nga mga buhat ni Satanas sa imuha nga kinabuhi, dili na kailalom ni Satanas, dili ka pilde, dili ka sunod-sunuran, di ka ulipon ni Satanas. So Kolosas 1:13, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Tanawa ani nga bersikulo sa Kolosas, giluwas ta gikan sa gahom sa kangitngit ug asa ta gidala sa gingharian sa hinigugmang iyang anak. So naatay sulbad sa problema nato sa sala. So Romans 8:1-2, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. So dili na ta hukman kay ang silot, of course hukman na ako na siya bayad, hukman ta na isilot ang sala, pero sa diha nga nito ka nga si Jesus mong Kristo galuwas nimo pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus, dili na ka hukman, nahiusa na ka. Kay ang balaod sa Espiritu naghatag og kinabuhi diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Nagluwas ka na og gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. So ikaw nahibalik diha sa Dios, wala na ka nailalom sa kapungot sa Dios. Sa una himulag ka, pero karon himo ka pagduol sa Dios nga naay confidence, naay kumpiyansa. Muna sa Juan 14:16-17, mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Kinsa man nga magtatabang ang balaang espiritu, siya mao ang espiritu sa kamatuoran, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya o nagpuyo siya diha kaniya. So ikaduha, mao ni siya ang nag-inusara nga standard sa kaluwasan. Ang paagi sa kaluwasan. So Mateo 7:21-23, dili tanang nagtawag ka na ako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan ngadto sa langit. Subo kayo nga dili ay tanang tawo gatawag og Ginoo, pero pipila ra ang makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man kinsa ra man day makasulod, mao ni siya ang pangutana. Sa bersikulo padayon natog basa, niadto ang lawa dagan unyang moingon nako, Ginoo, di ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, nagingilin sa mga yawa, naghimog daghang mga milagro, pinaagi sa imong ngalan. Paniingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo. Makasasala kamo. Okay? Diri nga bersikulo sa Mateo 7:21, kadto lamang nagtuman sa akong Amahan. Nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga adto sa langit. Pipila ra. Kay dili man pud tanan nagtuman sa kabubuton. Gatawag ra Ginoo pero wala gatuman sa kabubuton. Kay nga naman wala man nagtuon sa Biblia, wala man nagbasa, wala man naminaw unsa ang instruction sa Dios. Mo nang daghan unya sa umaabot nga panahon, naghingili mig yawa, nagsangyaw mig mensahe. Apan ngano man ingnon nga wala ko makaila, kay nga naman wala man nagtuman sa kabubuton. So dili tanan nagtawag Ginoo makasulod sa langit. Mao ni ang tinuod, mao na gipadayag sa Biblia, nahisulat na sa Mateo 7:21 nga dili tanan aduna ray pipila ug katong mga pipila mao toy gatuman sa kabubuton sa Amahan nga atoa sa langit. So kato lamang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga atoa sa langit. Atong basahon ang Juan 6:39 ug 40. Sa may giingon dira, kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon banhawon ko silang tanan sa katapusang mga adlaw. Ang kabubuton sa nagpadala, ang kabubuton sa Amahan. Matod pa sa Mateo 7:28, kadto lamang nagtuman sa kabubuton. Diri puad sa Juan 6:39-40, ang tubag kung unsa man ang kabubuton, ang pangutana unsa man ang kabubuton. Ang kabubuton di ay nga ang kabubuton nga dili ako kawad-an sa bisag unsa nga tanan nga iyang giatagan ako. Hinuon banhawon ko sila sa katapusang mga adlaw. Believe in Jesus, looks to the Son and believes in Him, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mao na giingon sa Juan 3:16, di ba? Gigugma sa Dios ang kalibutan, gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo dili malaglag, naay kinabuhing walay katapusan. Sa 40, basahon na to ang 40. Kay buot sa akong Amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang mga adlaw. Mao nang naay pagkabanhaw ang imuhang lawas nga madunot, ilisa naglawas nga dili madunot.
He is the resurrection and the life. Siya ang kinabuhi, siya ang pagkabanhaw, ang buot sa akong amahan, ang tanan nga makakita sa anak, ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pangutana diri, naluwas ba ko? Naluwas ba ang mga Hudeo? Si Cornelius. Pasahon nato ganing mga buhat, Gs, 1 ug 2. May usa ka tawo sa Cesarea nga ginganlag Cornelio nga kapitan sa kansundaluhang Italiano. Usa ni siya kasundalo. Ginganlag og Cornelio. Si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso. Ug ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyang nahimo sa pagtabang sa mga kabus ug kanunay siyang nagampo sa Dios. Dili igo. Dili paigo di ay nga relihiyoso ra ka. Nagsimba ka sa Dios, tinuod. Nagtabang ka sa mga kabus, tinuod. Nagampo ka. Pero kulangan. Mao nang gipadala si Pedro. Gipaadto si Pedro. Si Pedro ni adto po ditong Cornelio og dito pod. Si Pedro pod ni istorya pod mahitungod ni Jesus. Ang kamatayon ni Jesus, ang pagkabanhaw ni Jesus, mahitungod ni Jesus nga si Jesus mao ang Mesiyas. Si Apollo, okay, buhat 18:24-25. May usa ka Hudeo nga ginganlag Apolos taga Alejandria, niadto siya sa Efeso. Batid sa kasulatan, maayong musulti. Na matuto sa pagtulunan sa Ginoo, dako kadasing, nagsulti siya, nagtudlo sa Kristo, mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan ang iyaha nga nabalaan. Pero sa sunod ana nga mga bersikulo, naa si Priscilla ug si Aquila ug nagtudlo niya sa paagi sa Dios. More adequately pa ang iyaha nga pagtudlo. Gitabangan si Apollo nya kanipod si Apollo usa ka tawo nga matudluan, usa pud ka tawo nga maminaw. Nakataon siya og sa kaulahan pa ng mga bersikulo, ang mga Hudeo nakiglantugi siya ug iyang gipamatud-an nga si Jesus mao gyud ang Kristo. So ikaupat, sa diha nga motuotan ni Jesus nga siya mao ang Kristo, okay? Unsay mahitabo na to? Rock. Mao ni siya ang confession, ang pagpadayag ni Pedro mahitungod ni Jesus. Busul sultihan ko ikaw. Unsa man to gitubag ni Jesus, bulahan ka, Pedro. Kay dili ni gipadayag sa tawhanong paagi, kundi gipadayag ni sa akong amahan nga atua sa langit. Okay, ang sa tubag ni Jesus, sultihan ko ikaw si Pedro, ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Bisan gani ang kamatayon dili makabuntog na ini. Ihatag ko ang yabi sa gingharian sa langit. Okay, bato. Ang bato diri mao ni si Jesus, ang imuhang pag-confess nga si Jesus mao di ay ang Kristo. Mo nang sa imo pud nga kinabuhi, lig-on pud ka. Naa kay baruganan, dili ka matarog bisag unsa nga hasmag sa mga problema, ulan, bagyo, baha man nga mudangat sa imo nga kinabuhi, pero dili ka matumbag kay naa man kay pagtuo, ang imuhang pagtuo nga si Jesus mao ang Kristo nga mao'y nagluwas nimo, mao'y nagpahigawas nimo gikan sa kamot sa kaaway, gikan sa kamot ni Satanas, og ikaw nahimo ka nga lig-on nga patukuranan tungod sa imong pagtuo nga si Jesus mao di ay ang Kristo. Ikaw mao ang church, ikaw mao ang temple of the Holy Spirit nga nagpuyo na diha nimo. Okay, so Matthew 16:18, ba? O gates of Hades, bisan ni tukuron ko ang akong simbahan. Ikaw, ba? Mo nang makasimba ka di sa espiritu ug sa kamatuoran. Dili ang simbahan, dili ang ministro. Okay? Kundi ikaw may pangasawanon sa Dios. Okay? The bride of Christ, the body of Christ. Mo nang kinahanglan kitang tanan musulti ug magpalaganap. Kinahanglan mamatuto ang mga tawo mahitungod kung kinsa ni si Jesus. Nga kanida ay si Jesus nga namatay, mao di ni ang Mesiyas nga gitagna sa mga propeta. Kay daghan ang mga wala masayod niini. Dayon bisan di usay ingon diri bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Man di ka malaglag na akay kinabuhi nga walay katapusan. Dayon ikaupat, yabi sa gingharian sa langit. Unsa may yabi di ay gingharian sa langit? Kay Jesus man ang dalan, siya man ang tigpataliwala. Wala may makaadto sa amahan kundi dili mo agi niya. Manang naayabi sa gingharian sa langit. So ihatag ko kanimo ang yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta,
itugot usab didto sa langit. Mao nang naa ka yabi. Ug ang yabi nimo mao na ang imong pagtuo. Nga nituo ka nga si Jesus mao day ang Kristo. Mao na ang imong nga pagtuo. So sa diha nga naa kay pagtuo niya na ikaw usa ka kalig-on. Lig-on ang imong patukuran, lig-on kag paninindigan. Bisag adunay problema as if walay problema sa imong nga kinabuhi. Mudanag ang imong kinabuhi ug mahimo kang kahayag ngadto sa katilingban. Manang dire ang yabi ra di ay ang pagtuo nimo. Si Jesus mo ang Kristo. So, ang kinaulahian, atong nagtuo nga si Jesus mo ang Kristo, makahimo pagsulti nga si Jesus siya ang Mesiyas. Makahimo pagsulti sa kinatibukan nga Jesus Christ ug ang ilahang pagtuo nagpamatuod ni ana. Hallelujah! Dalaygon ang Dios sa walay katapusan og diha natapos ang lecture 8. Daghang kayong salamat.